Pagpangawat sa tindahan og auto parts sa General Santos City sa pool sa CCTV. Transmission gearbox nga nagkantidad og 15,000 pesos natangag sa mga kawatan. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa video nga kuha sa CCTV, kamatikdan kining duha ka lalaki daplin sa kalsada duol sa usa ka auto shop nga dunay nakaparadang guba nga mga sakyanan sa Purok San Roque, Barangay Labangal, General Santos City pasado alas 7:30 Lunes sa gabi. Taod-taod ang usa ka lalaki misakay na sa tricycad samtang dunay miabot nga ikatulong lalaki. Taod-taod midiretso na ang duha ka lalaki kinsa nakakalo padulong sa maong auto shop ug naniid. Gitanggal sa usa ka lalaki ang iyang kalo ug didto na misenyas sa kaubang lalaki diyang nasiplatan ang usa ka butang. Naniid pa ang laing lalaki. Apan taod-taod gidayungan na nila ang maong butang ug paspas nga gisakay kini sa tricycad kung asa naggulat ang ilang kaubanan dayon ikyas. Sa pagsuta sa tag-iya sa maong auto shop, gitangag na diay sa mga kawatan ang usa ka transmission gearbox sa usa ka sakyanan nga nagkantidad og 15,000 pesos nga alang unta sa nakapalit nga customer niini. Matud sa tag-iya, ikatulo na kuno kahigayon nga nakawatan sila. Apan sa ikatulo kahigayon, nakuhaan na gayud sa CCTV. Gilayon na nila kining gireport sa kapulisan. Medyo subo kay pamanlandungon no kay tulo na ni nahitabo sa mua diri. Sayang kayo ang kuan atong mga gamit, kawaton lang sa mga taong way mga tapulan. Gibutyag sab sa tag-iya nga ang modus sa maong mga kawatan mao ang mangawat og auto parts sa mga shop sanglit do na say nga gikawatan sa laing shop sa maong lugar. Ang modus anang mga tawhana alos tanan mga shop gyud na ilang birada. Kay ambot burag naana siguro sila yung mga kontak nga mga buyer ba ana nga inana nga pisa ilang gikinahanglan. Sumala sa Police Station 2 sa General Santos City Police Office, giimbestigahan na nila ang insidente. Gani, dakong tabang matud pa ang CCTV sa pagpangita sa mga sospek. Fortunately sir, may CCTV naman yung shop nila. Hopefully ma-identify natin yung identity ng mga suspect. Makita man yung mga description ng suspect natin sir. So yun yung ginapollow up ng mga investigator natin ngayon sir para ma-check rin natin sa mga previous record ng sa atin sir kung may mag-match na mga personalities. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.